Praise God, hallelujah, Lord Jesus Christ, nagtakna sa kautuhon mga igsoon, magapadayon na usab ako sa pag-share sa inyo mahitungod kang Ginoong Hesukristo o kita mga padayon mga igsoon sa pagbasa dinhi sa buhat 8. Ug sa dili pa ko magasugod mga igsoon ako sa magapasin na kaniya dinhi sa 1 Corinto 2:4-5 nagaingon nga ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kun dili pinagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron na inyong pagtuo magasuka dili diha sa kalam sa mga tawo kun dili diha sa gahom sa Dios. So previous na to mga igsoon nga video si Esteban mga igsoon sa iyang pagpamatuod kang Ginoong Hesukristo siya gibato sa mga taga Jerusalem sa pagpamatuod ni Esteban mga igsoon kang Ginoong Hesukristo ang mga katawhan sa Israel ang mga katawhan sa Jerusalem ilang gisapungan ang ilang dalunggan ug sila mga igsoon na nagdungan sa dasmag kang Esteban o ilang gidala dito sa gawas iyang gibato siya hantod siya namatay ug bisan pa gani si Esteban mga igsoon nagampo sa Ginoong Hesukristo mga igsoon nga dili mounta sila pagsangatan ni ining salaod kay nasayod si Esteban mga igsoon nga ang mga tawo nga nagbuhat sa ingon sa iyaha mga igsoon walay ibang kaagan mga igsoon wala sila mahibalo sa ilang gipangbuhat mga igsoon nga mga tawo nga walay pagtuo sa Ginoo mga igsoon. O padayon ta mga igsoon sa chapter 8 verse 1 nga ug si Saulo miuyon nga pagapatyon si Esteban. Ang kanidi si Saulo mga igsoon no usa ka batan-on mga igsoon. Ug niadtong adlaw day dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem ug silang tanan gawas sa mga apostoles na itibulag sa tibuok kayutaan sa Judea ug Samaria. Kani si Saulo day mga igsoon usa ka batan-on nga lalaki mga igsoon usapod siya mga igsoon ka parasiyo mga igsoon nga batan-on pa siya nga parasiyo iyang gilutos mga igsoon ang tanang motuo kang Jesus Christ tanang nagsunod kay Jesus Christ tanang nag-alagad kay Jesus Christ iyang lutoson. So kini si Saulo mga igsoon no magbalantay ni siya og adlaw ipapahulay magbalantay ni siya sa kasuguan ni Moses ang gihatag sa Dios didto sa bukid sa Sinai magbalantay ni siya sa pulo kasugo ug tanang kasuguan nga gihatag ka Moses apan gilutos niya ang mga tawo nga ningsunod kang Ginoong Hesukristo iyang gilutos ang mga tawo nga nagpasakop kang Ginoong Hesukristo mo nagtibulaag sila mga igsoon ang mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo nangatibulaag mga igsoon sa Judea ug Samaria. Ug si Esteban gilubong sa mga taong masimbahon ug sila na nagminatay sa hilbahan gyud tungod kaniya apan si Saulo nagpadayon sa pagdaot sa iglesia sa pagpanakasaka sa kabalayan sa pagtaral sa mga lalaki ug mga babaye ug pagbanlod kanila sa bilangguan. Si Esteban daw mga igsoon nagilubong na si Esteban namatay man siya bisan pa nagminatay og hilak ang mga tawo mga igsoon nga magtutuo nagminatay og hilak mga igsoon kay lagi dili lalim ang nahitabo kang Esteban mga igsoon nga siya loyal mga igsoon kang Ginoong Hesukristo iyang gilaban si Ginoong Hesukristo bisan pa og siya gilutos mga igsoon siya gibato mga igsoon apan siya wala maluya sa iyang pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Si Saulo daw mga igsoon siya gihapon nagpadayon sa pagdaot sa iglesia ning iglesia mga igsoon tawo ni siya mga igsoon na tungod kay ningon mato si Ginoong Hesukristo nga gagub-on ang iglesia apan sa tulo ka adlaw iyang itukod pagbalik ang maong templo mo mga templo mga igsoon og iglesia mao ang katawhan mga igsoon nga mituo kang Ginoong Hesukristo mo na gitawag mga igsoon og iglesia og templo mga igsoon tungod kay ang tawo mga igsoon nga mituo kang Ginoong Hesukristo siya mga igsoon pagapuy-an sa Espiritu Santo ug siya mahimong templo sa Ginoo mga igsoon mo na dili dapat mga igsoon sakiton ang templo nga dili dapat hugawan ang templo tungod kay ang lawas mga igsoon sa tawo mao ang templo sa Ginoo mga igsoon kung ikaw nagatuo kang Ginoong Hesukristo. Ang maayong balita giwali dito sa Samaria ug ang mga nahitulag na nahadidin sa paglakaw nga nagwali sa pulong ug si Felipe milugso ngadto sa usa ka lungsod sa Samaria din iyang giwali kanila ang Kristo. Nagkatibulaag na sila mga igsoon. So si Felipe mga igsoon usa ni siya sa kamadyakuno sama ni Esteban nga usa-usab ka diakono mga igsoon motong gipili sa mga apostoles nga 7 ka diakono mga igsoon nga puno gyapon sa Espiritu Santo moto isa si Esteban ug kanipod si Felipe. So si Felipe daw mga igsoon minglugsong dadto sa Samaria ug giwali ang si Ginoong Hesukristo ug ang katawhan nagkahiusa sa ilang pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa pagkanungog ug pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gibuhat.
Kay gikan sa mga daghang giwa ng gula ang mga hugaw nga espiritu nga nanpanyagit sa makusog nga tingog ug nangayo ang daghang mga paralitiko ug mga bakol ug natong lungsura dahil dakong kalipay. Praise God kayo mga igsoon. Sa pagwalipod ni Felipe dito sa Samaria mga igsoon, gisangyaw ni Felipe dito si Ginoong Hesukristo ug siya mga igsoon na hayo siya og mga bakol, bisan pa ang naay mga giyawaan mga igsoon iyang gipagula tungod lagi mga igsoon siya puno sa Espiritu Santo sa Ginoo mga igsoon. Munong siya nagbuhat og milagro mga igsoon o dako ang kalipay nga miabot niadtong lugar mga igsoon. Apan sa wala pa kini dayo sa katawo nga gingilag si Simon nga tigsalamang ka didto niadtong lungsura. So sa wala pa daw si Felipe ning adto dadto mga igsoon sa Samaria, adunay usa na katawo didto mga igsoon nga ginganlag si Simon nga tigsalamang ka kanang kuan ba nang sa panahon karon mga igsoon kana bang doktor kwak-kwak kanang maghula-hula ingana ba mga igsoon nga tagnaon asa to imong nawala nga butang, asa imong sundang, asa imong kwarta nga nawala ingana ba mga igsoon. So diri sa Samaria din mga igsoon ay isa ka tawo nga ginganlag si Simon nga tigsalamang ka nang mag-magic mga igsoon ba o maghula-hula ingana mga igsoon. Ug siya nakapahibulong gayud sa mga tawo sa Samaria ug nag-ingon nga siya gayud may usa ka dakong tawo. So banggiitan siya mga igsoon sa lungsod sa Samaria. Sa 10 ug kaniya naminaw ang tanan gikan sa mga iwit hangtod sa kadagkuan nga nag-ingon kining tawhana mao ang gahom sa Dios. Napay nag-uban nag-ingon maigsoon nga kanang tawhana mao ang gahom sa Dios kay kuan lagi mga igsoon kanang mayo lagi magic gamhanan daw mga igsoon abi nila gikan sa Dios ang gahom nga ginganlag dako og sila na nagpatalinghog kaniya tungod kay sa taas nga panahon sila gipahibulong man ugod niya pinaagi sa iyang salamangka. Ang tinahod pud mga igsoon to si Simon dito sa Samaria kay tungod lagi sa taas nga panahon siya man na banggiitan man siya nga tig salamangkiro mga igsoon. Mo na amaze ang tao mga igsoon na sa panahon gani karon mga igsoon nung bisan pang ang mga katawhan sa Ginoo ma-deceive mga igsoon tungod sa mga tawo nga maghimo lagi milagro kunuhay kanang tigbas ka sa imong kaugalingon niya dili ka madutlan maglakaw ka sa bildo niya dili ka masamad mangingana ba mga igsoon ang tawo dali ra ma-amaze mga igsoon mo ni siya si Simon isa sa mga tawo mga igsoon nga tighimog mga ingana nga ang tawo na amaze sa iya nga abi sa tawo nga ang gahom sa Dios anaa sa iya. Apan sa nagpatuna sila kang Pilipi sa pagmantalan niya sa mayang balita may tungod sa gingharian sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo na nagpabautismo sila mga lalaki ug mga babayi ug bisan gani siya si Simon Mito ug sa nabautismo na nagpabilin siya kang Pilipi ug siya nahingangha sa kay bulong sa iyang pagkakita sa mga ilanan ug mga dagkong milagro nga nahimo. Praise God kayo mga igsoon nga sa pag-abot na ni Pilipi sa pagsangyan niya dadto nituos sila kang Ginoong Hesukristo mga igsoon ug nagpabautismo sila sa ngalan ni Ginoong Hesukristo tungod na amaze sila mga igsoon nga aduna di ay gingharian sa Dios tungod kay sa unang panahon mga igsoon sa panahon pa sa mga Israelite mga igsoon nga sa wala pa si Jesus Christ na naog dinhi sa kalibutan wala sila kabalo nga aduna di gingharian sa Dios nga everlasting life mga igsoon tungod kay ang ilang nabal-an ra mga igsoon tungod lagi kay gihatag to kang Moses ang balaod mga igsoon ang promise sa Ginoo sa ilaha mga igsoon nga basta tumanon nila tong tanang sugo mga igsoon nga gihatag kang Moses kanang mahimo silang fruitful ba kanang mahimo silang madagaya i-bless sila sa Ginoo dadto sa yuta sa Kanaan apan walay promise sa unang mga igsoon gihatag ang Ginoong awan kay Moses wala nagpromise og gingharian sa Dios nga everlasting life nga dadto sa gingharian wala sa pag-abot na ni Ginoong Hesukristo ay siya nagwali mga igsoon og gingharian nga dadto sa langit mga igsoon nga aduna day everlasting life muna na amaze ang mga tawo mga igsoon ningon pag ganitong batan-on nga lalaki ang Ginoong Hesukristo nga Ginoo unsa may buhaton namo aron kami makapanunod sa kinabuhing dayon ana ang Ginoong Hesukristo nga atumanon mang kasubuan ana siya asa man ani nga kasubuan kay gusto man sa batan-on nga lalaki nga i-specify kay daghan mi kay kasuguan specify dapit nga kasuguan ang tumanon para makasulod sa gingharian sa langit diningon si Jesus Christ dili ka magpatay dili ka mangawat dili ka manapaw wala man ingon dadto mga igsoon ang si Jesus Christ nga
tumanang adlong ipapahulay para makaadto kaging harian tungod kay sa una lagi mga igsoon, sa una sa akong kituohan mga igsoon, ang pagwali mga igsoon sa mga nagbantay adlong ipapahulay bisan kami hintil nagbantay adlong ipapahulay, ang pagwali mga igsoon nga ang tanan nagsimbag Sabado mga igsoon murang nagluwas, ang nagbantay adlong ipapahulay murang maluwas. Pero gani mga igsoon, si Jesus Christ wala jud siya nag-ingon anak mga igsoon, bisan pa ang mga apostoles wala gyud nagsangyaw nga ang adlong ipapahulay mo'y makaluwas sa tawo. Daghang doktrina mga igsoon nga dili mabasa apan ang mga tawo na deceive mga igsoon tungod kay dili magbasa sa balaang kasulatan. Susi ang tawo sa balaang kasulatan katurang ihatag sa pastor mga igsoon. Gani mga igsoon, ang mga tawo gyud dili makasabot sa balaang kasulatan mga igsoon, ug ang nagtultol sa lahamo ang mga buta mga igsoon nga mga pastor nga labaw pud nga wala nakasabot mga igsoon tungod sila walay Espiritu Santo sa Dios mga igsoon. Mo na ang ilang pagpanudlo mga igsoon, ilang ipanagtuis mo na mga igsoon sila ang babag mga igsoon sa kamatuoran nga mao si Ginoong Hesukristo. Muna sila mga igsoon, gitaganan na sila mga igsoon aron paggalaglagon tungod kay sila mga tinunglo mga igsoon. Daghan ang mga tawo mga igsoon nga deceive mga igsoon. Daghan ang mga tawo nga nabutaan mga igsoon into upod sa ilaha mga igsoon tungod lagi mga igsoon kay ang mga tawo man wala man jud kabalo, dili man kabalo mo basa og Bible. So dili pud kasabot kung sila magbasa sa Bible. So kung unsa itudlo sa pastor, mura pud to ilang tuohan. Pagbasa nila ay sakto pa ini sa gitudlo ni pastor. Dili gid mo basa sa tibuok Bible ba? Kay dili man pud sila kasabot kung sila mo basa sa Bible kay wala man lagi Espiritu Santo. Mo magigson sa ilang pagbasa di gyud sila makasabot. Unsa itudlo si pastor, mura to ilang tuohan. Apan tak na magison mo ako nag-share sa inyo may tungod sa pulong sa Ginoo mga igsoon aron kamo makamata, aron kamo makasabot ang mga igsoon sa kamatuoran mga igsoon may tungod kang Ginoong Hesukristo. Padayon ta mga igsoon, salamat sa Ginoo day mga igsoon nga lalaki ug babaye nagbabautismo mga igsoon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ug mituok kang Ginoong Hesukristo nga sa pagsangyaw ni Pilipi. O bisan pa si Simon day mga igsoon nituos siya mga igsoon no. Si Simon nga salaman kiro nituos siya salamat sa Ginoo mga igsoon sa 14 og unya sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios ilang gi paadtuan sila ni Pedro og ni Juan. Nga sa ila na paghiabot na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo kay wala pa man kanila hingkon sara niini ug sila iguman lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa pagkadungog dahil mga igsoon ni sa mga apostoles mga igsoon si Pedro og si Juan ilang giadtuan mga igsoon ang Samaria kay nadunggan nila na-spread ang news mga igsoon nga dawat dahil ang Samaria kang Ginoong Hesukristo mo to ilang giadtuan mga igsoon kay wala pa man sila nakonsaran sa Holy Spirit, igo laman sila nabautismuhan sa ngalan ni Jesus Christ. So ilang giadtuan mga igsoon. Og sila gipandungan nilag mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo og sa pagkakita ni Simon nga ang Espiritu Santo gikahatag man pinagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostoles sila sa salapi gitanyagan niya nga nag-ingon hatag sa bako niining gahom mga aron nga bisan kinsay pandungan sa akong mga kamot makadawat sa Espiritu Santo. Ang mga apostoles mga igsoon ilang gipandungan og kamot ang katong mga nidawat sa bautismo sa ngalan ni Jesus Christ og sila mga igsoon nakadawat sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon nga kato si Simon daw mga igsoon nga katong salamang kiro nga banggiitan nga tawo mga igsoon iyang gihatagag sa lapi mga igsoon ang mga apostoles kay gusto niya mga igsoon nga makabaton siya atong gahumaw mga igsoon nga kung unsay pandungan niya kamot makadawat pud sa Holy Spirit apan unsay tubag ni Pedro mga igsoon apan si Pedro miingon kaniya ang imong salapi malaglag pa unta uban kanimo kay imong gidahom sa paaging salapi mabatunan mo ang gasa sa Dios. Wala kay bahin ni Luna ni mga butang nga kay imong kasing-kasing dili matarong sa atubangan sa Dios. So, sa giingon ni Pedro mga igsoon nga malaglag ra unta ang imong salapi uban kanimo kay imong gidahom nga kabayrag salapi mga igsoon ang gasa gikan sa Dios. Lagi kay ang Holy Spirit mga igsoon dili na siya basta-basta nimo ma-obtain kay gift man na mga igsoon kung aduna kay pagtuo kang Ginoong Hesukristo madawat ka sa bautismo sa iyang ngalan aron sa kapasaluan sa imong masala kay wala na ilaing ngalan mga igsoon nga muluwas wala na ilaing ngalan gikan sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas ka sa ngalan ra ni Ginoong Hesukristo. Mao na mga igsoon na kung aduna kay pagtuo kang Ginoong Hesukristo dawaton nimo ang bautismo sa iyahang ngalan sa anak Espiritu Santo dili man ang ngalan mga igsoon sugo man na gisugo ang mga apostoles nga bautismo sa ngalan anang tulo unsay ngalan anang tulo mao day mga igsoon
si Ginoong Hesukristo. Muna ang mga apostoles, ilang nasabtan sila nakadawat sa Holy Spirit, ilang nasabtan ang sugo ni Jesus Christ. Muna ang ilang bautismo sa ngalan ni Jesus Christ kay sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang kapasaluan sa sala ug kahinluan mga igsoon. Dili lang paglugod sa buling sa lawas mga igsoon, pagpasaylo sa sala mga igsoon aron ikaw mahimong matarong tungod kay ang bautismo mga igsoon mo ang katumanan sa tibuok pagkamatarong mga igsoon. Ang pagkamatarong agi sa binuhatan sa tao trapura sa atubangan sa Ginoo, apan ang bautismo sa ngalan ni Ginoong Kristo mao mga igsoon ang mahimong matarong ang tao tungod sa pagtuo dili sa binuhatan, pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Ito ang giingnan ni Pedro si Simon mga igsoon na imong kasing dili matarong sa atubangan sa Ginoo. Sa 22 po sa hinulsuli kining imong pagkadautan ug pagpangamuyo sa Ginoo bisan pa kun ugaling mahimo man pasayloon ka niining pagdahom sa imong kasing-kasing kay nakita ko nga ikaw anaa sa mapait nga abdo ug sa bugkos sa pagpangdaot. Na may kasaon giingnan niya si Simon nga iampo sa Ginoo ng imong pagdahom kay ang imong kasing-kasing mapait na ingon sa abdo. 24 og si Simon mitubag iampo ako ninyo sa Ginoo. Nga walang tayo may tabukan ako sa inyong gisulti niya sa nakapamaturog nakasulti na sila sa mga pulong sa Ginoo, sila namalik sa Jerusalem ug nga nagwali sa mayang balita sa daghang mga balangay sa mga Samarianhon. Praise God mga igsoon no. Na pagkahuman nato mga igsoon ni uli na dayon sila og sa gihapon sila nagwali sa maayong balita. Ang maayong balita mga igsoon mo si Ginoong Hesukristo. Sa Roma mga igsoon nga ang pagtuo magaabot sa pagwali sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Sumpay mga igsoon nga sa 26 Apan usa ka manulunda sa Ginoo mingon kang Pilipi tindog umadto ka sa habagatan sa dalan gikan sa Jerusalem padulong sa gasa kini diha sa Waaw ug si Pilipi mitindog og miadto ug tan-awa usa ka Ethiopyahanon nga eunuko nga alagad ni Candice nga rayna sa Ethiopyahanon nga maoy kitugyanan sa tanang bahan di niini miadto sa Jerusalem sa pagsimba didto. adunay usa ka eunuko mga igsoon ang Espiritu Santo mingsugo kang Pilipi mga igsoon no nga adunay isa ka eunuko mga igsoon nga padulong siya sa Jerusalem kay kuan mo mga igsoon sa una pa sa panahon pa nilang Solomon mga igsoon nga bisan pa ang mga rayna mga igsoon magdala og bahandi mga jewel dagan pang mga spices ilang dadon dadto sa temple mga igsoon sa Ginoo kay kuan man mga igsoon aduna pud sila pagtuo mga igsoon sa Ginoo mga igsoon sa the God of Israel. Muna ang mga Gentiles mga igsoon amuadto pud adto sa temple sa Jerusalem aron sa pagampo. So muna yung mga igsoon na ay dunay usa ka eunuko mga igsoon gisugo siya mga igsoon ni Reina Candice mga igsoon no. Ang ngalan din nga Candice mga igsoon Reina din siya mga igsoon no nga bisan pa ang akong anak mga igsoon no nga siya usab ginganlan ako og Candice tungod kay ang meaning ani mga igsoon search na ko nga ang meaning mo ang pure mga igsoon. Muna ngalan sa ginganlan ako sa anak nga gihatag sa Ginoo mga igsoon sa amo Candice Faith tungod kay pure faith mga igsoon tungod kay kay may sa bula gadahom nga siya moabot sa amo mga igsoon gipangayo na mo siya sa Ginoo pinagi sa pagtuo ra gyud na mo mga igsoon nga pure faith na mo siya gipangayo nga among gisalig tanan sa Ginoo mga igsoon ug kami wala mawad ipaglaom mga igsoon nga kami paghatagon jud sa Ginoo og isa ka bata mga igsoon mo nga salamat sa Ginoo day mga igsoon nga kining ngalan nga Candice gikan po din siya sa Bible mga igsoon ang siya usa siya ka reyna nga taga Ethiopiahanon mo to mga igsoon nga gisugo si Pilipi mga igsoon nga adtuon ang asa ka eunuko mga igsoon tungod kay padulong siya sa Jerusalem aron sa pagsimba mga igsoon dala siya mga bahandi gikan kay sa reyna kay Candice ug karon nagpauli na siya nga naglingkod sa iyang kalisa ug nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isaias. So pauli na siya mga igsoon human na siya simba dadto sa Jerusalem. Pauli na siya. O bisan pa siya isa ka Gentile mga igsoon no. Dili siya Israelites, isa siya ka Gentile. Siya nagbasa mga igsoon sa libro ni Isaias. Apan ingon ang Holy Spirit nga may paadto dito si Pilipi. Og ang espiritu mingon kang Pilipi do ug kumuyog kaniya ng kalisa og si Pilipi midagan ngadto kaniya og iyang nadungog nga siya nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isaias og siya iyang gipangutana nga nag-ingon nakasabot ka ba sa imong gibasa og siya mitubag unsaon ko man pagkasabot gawas kun adunay magtudlo ka nako. So niadto mga igsoon si Pilipi mga igsoon sa usa ka eunuko kinagsakay magkalisa ang eunuko iyang gidagan mga igsoon tas iyang kinadunggan niya nga nagbasa lagi ang eunuko sa basahon ni Isaias propetang Isaias so gipangutana ni
Pilipi ang yunuko, nakasabot ba ka sa imong gibasa? Ug siya mitubag unsaon ko man pagkasabot gawas kon adunay magtudlo kanako. Ug iyang gihangyo si Felipe sa pagsakay o sa paglikod tupad kaniya ug ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini maingon nga dili lamang magatindog ang karnero nga pagadadon sa ihawan o ang nating karnero sa tubangan sa iyang mag-aalot. Maingon man siya sa iyang baba wala magbuka sa pagpahibos kaniya sa katarungan gihikawan siya ni kinsa pa man pag-asuyon ang iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi ikuha naman gikan sa yuta. So mo ni nga part mga igsoon no ang gibasa sa usa ka yunuko. Ang yunuko day mga igsoon kan alagad na siya sa hari o reyna mga igsoon. Ana murag gipangkapon sila mga igsoon no. Wala na sila nagminyo mga igsoon tungod kay loyal ra na sila sa ilang giserve na hari o ka reyna mga igsoon. O gi-explain kanini Pilipi mga igsoon no nga kay kaning karnero mga igsoon mo man ni si Jesus Christ mga igsoon nga ang nating karnero nga bisan siya ana-ana sa ihawan mga igsoon nga siya wala magbukas siyang baba tungod lagi kay si Jesus Christ mga igsoon sa diha nga siya gilansang na dito sa Kalbaryo sa cross siya mga igsoon naghilom mga igsoon tungod kay mauman to ang will sa amahan mga igsoon nga kinahanglan siya mamatay ang kinahanglan siya magula sa iyang dugo alang sa kapasayloan sa sala sa katawhan mga igsoon, sala sa kalibutan. Ug ang yun kumingon kang Felipe so ginlay ako kinsa may pasabot niini sa propeta ang iya bang ko galingon o lain bang tawo ug si Felipe may bungat sa iyang baba ug ang mayong balita may tungod kang Hesus iyang giwali kaniya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Iyang giwali mga igsoon ni Pilipi ang maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Ug sa nagpadayon sila sa pagpanon nahiabot sila tubig ong yun kumiingon tan-awa na ay tubig unsa pa may makaulang sa akong pagbawatismo ug si Felipe miingon kun ikaw nagatuo uban sa tibok mong kasing-kasing mahimo ug siya mitubag ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. So praise God mga igsoon nga ang usa ka yunuko mga igsoon nakasabot ug nakabaton og pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga siya mga igsoon anak usab siya sa Dios mga igsoon tungod kay si Jesus Christ mga igsoon ang lawas mga igsoon gitawag man siya nga anak tungod kay ang amahan mga igsoon mo man ang spirit nga naa sa sulod niya mong gitawag siya mga igsoon og anak sa Dios kay ang lawas mga igsoon ang Ginoo nagbuhat man og lawas mo to ang gitawag og anak mga igsoon apan ang Dios amahaning sulod sa lawas mga igsoon mo tong usara sila mga igsoon apan gitawag og anak sa Dios ang lawas mga igsoon tungod kay lagi ang lawas wala man nagpadako-dako siyang kugalingon nga uy ang Dios ako ang Dios naa sa sulod nako ako mao ang Dios ning anhi ang Ginoo mga sondre sa kalibutan wala siya nagpahari-hari ba nga humble siya mga igsoon nga nagpaubos siya sa iyang kaugalingon bisan pa ang Dios ug siya usara nagpaubos siya sa iyang kaugalingon mga igsoon mo nga gitawag siya mga igsoon nga anak sa Dios tungod kay wala siya nagpalabaw-labaw siyang kaugalingon nga ba lawas raman siya kung wala ning sulod ang Ginoong amahan sa iya so useless ang lawas di ba mga igsoon kung wala mga igsoon ang Ginoong amahan sa iya apan ning sulod man ang Ginoong amahan sa iya mo na siya ang nahimong lawas sa Ginoo mo na mga igsoon humble siya mga igsoon bisan pa siya ang lawas sa Ginoo. So nagpabautismo ang yunuko mga igsoon tungod kay nakasabot man ang yunuko mga igsoon nga kung aduna kay pagtuo kang Ginoong Hesukristo mga igsoon kinahanglan dawaton gid nimo ang bautismo sa iyang ngalan aron sa kapasaluan sa imong masala ug ang maluwas lamang mga igsoon na makasulod sa gingharian sa langit kato lamang nagpabautismo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ug sa nakahawas na sila gikan sa tubig si Felipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo ang yunuko wala na makakita kaniya ug sa iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon. Magbisan pa mga igsoon no, grabe kay ang power sa una mga igsoon no, nga si Felipe pagkuman niya bautismo sa yunuko gisakgaw siya mga igsoon sa espiritu sa Ginoo sama sa mga igsoon nga gisakgaw si Elias mga igsoon ug bisan pa si Enoch gisakgaw mga igsoon sa Ginoo mga igsoon ingana mga igsoon mopakita og gahom ang Ginoo mga igsoon no pero dili pod sa tanang panahon mga igsoon mopakita og gahom ang Ginoo tungod kay aduna may plan mga igsoon ang Ginoo mga igsoon ang Ginoo ray nasayod mga igsoon kung kanus siya mopakita og gahom og kanus usab dili mga igsoon mao nga na maigsoon nga di sa tanang katawhan sa Ginoo maigsoon nakahimo sa gibuhat na
ngadto kang Moses mga igsoon nga naabli ang dagat mga igsoon, mangana ba mga igsoon, kabubuton ra sa Ginoo mga igsoon nga bisan pa si example si Elias nagpanaog og kalayo gikan sa langit, dayon si Jeremiah wala man nakahimo ingana pero siya sulugon gyapon sa Ginoo si Jeremiah sa gihapon siya ka propeta apan siya wala nakahimo sa milagro nga nabuhat ngadto kang Elias nga gipadayag ngadto kang Elias apan mo susama ra Ginoo nga ilang giserve mga igsoon no, mo na nga dili tanan mga igsoon nga hitabo ani sa mga katawan sa Dios kang Pilipi dili pud pasabot nga gisakgaw sa Dios, dili pud pasabot nga ikaw pud kung tuo ka kay Jesus Christ nga makadawat ka sa Espiritu Santo sakgawon pud ka sa Ginoo, dili kay ang Ginoo rang side mga igsoon kung kanus asya mopakita og gahom. Apan si Felipe singkaplagan dito sa Asdod ug sa iyang paghiyagi dito ang mayong balita iyang giwali sa tanang kalungsuran hangtod sa iyang paghihibot sa Cesarea. Dadto na pud kaplagan mga igsoon si Felipe sa Asdod, so nagwali na pud siya dadto sa mayang balita may tungod kang Ginoong Hesukristo. Sa chapter 9 ang pagkabig ni Saulo. Apan si Pablo nga nagpangos mapaghihapog mga huluga sa pagpamatay batok sa mga tinunan sa Ginoo miadto sa labang saserdote ug nangayo kaniyag sulat ngadto sa mga sinagoga sa Damasco aron nga kun aduna ditoy makaplagan nga mga iya niining dala na mga lalaki o mga babae iyang mataral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. So grabe jud kayo si Saulo mga igsoon, nangusog kay sa mga igsoon nga yadto gilutos tanang mga sinaguga mga igsoon nga kung aduna siya makitaan nagpisa pa ni ato siya sa labaw sa saserdote na ngayon siya sulat nga padulong siya Damasco kay kung nasa makita atong babae lalaki mga igsoon nga magtotoo ka ni Jesus Christ, kung si Felipe ug ang mga apostoles ug atanang mga diakono nakauban ni Felipe tanan mga igsoon nakadaw sa Espiritu Santo nagwali may tungod kang Ginoong Hesukristo. Si Pablo pud mga igsoon o si Saulo sige panglutos mga igsoon sa mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. So bali mga igsoon no, Ug sa naglakaw siya nga nagsingabot siya sa Damasco sa kakahayagikan sa langit mikalit pagsidlak libot kaniya. padulong na sa Damasco mga igsoon, dunay isa ka kahayag mga igsoon nga ning kalit og sidlak ug gilibutan siya mga igsoon. Og natumba siya sa yuta ug iyang nadungog ang tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nga nung ginalutos mo ako ug siya miingon, kinsa ka ba Ginoo? Ug siya mitubag, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. So sa pagkakuan sa kahayag mga igsoon, tungod lagi kay gamhanan man ang Ginoo nalibutan siya kahayag. So natumba siya mga igsoon ug ninggawas ang tingog nga, Saulo, Saulo, nga nung ginalutos mo ako. So, kinsa ka ba Ginoo? Ug mitubag ang tingog, ako mo ang Jesus nga imong ginalutos. Apan bumangon ka og sumulod ka sa syudad ug ditoy gatugan kanimo ang kinahanglan pagabuhaton mo ug ang mga tawo nga kakuyog ni Saulo mihunong nga naghiugtok ang mga nagpakadungog sa tingog nga ni wala man bisan kinsa nga ilang nakita. Si Saulo raman mga igsoon ang nakakita sa maong kahayag ug sa tingog mga igsoon. Apan ang kauban ni Saulo yung mga badi-badi nga mga maglulutos gyapon mga igsoon, nanghiugtok ang mata, natulala ba mga igsoon, na-shock sila mga igsoon nga naunsa man ni si kuan na tingog ra ilang dunggan mga igsoon. Ug si Saulo mibangon gikan sa yuta ug sa pagbuka pa niya sa iyang mga mata siya dili na makakita bisan unsa og ilang gipanag-akak siya sa kamot ug gidala ngadto sa Damasco. Lagi kay natumba man si Saulo mga igsoon, tumba siya tungod sa kahayag ug sa tingog sa Ginoo. Sa pagbangon na niya di na siya kita, gidayungan siya mga igsoon sa katong mga tawo nga kauban niya ug gisulod siya ngadto sa Damasco. Ug sulod sa tulo ka adlaw siya dili makakita ug wala mukaon nimo inom. So sulod sa tulo ka adlaw mga igsoon wala siya kita, so wala pud siya ni kaon, wala pud siya ni inom, so nagpuasa siya mga igsoon. Ug dito sa katinunan sa Damasco nga gikanlan si Ananias sa usa ka panan-awan ng Ginoo mingon kaniya. So lahi pud ni nga Ananias ang Bible mga igsoon nga murag balik-balik ra ang ngalan ba mga igsoon. So lahi na pud ni nga Ananias mga igsoon no, nga tinun-an gyapon nga taga Damasco mga igsoon ug naghatag daan og vision ang Ginoo sa iyaha mga igsoon. Ang Ginoo mingon kaniya, Ananias, ug siya mitubag, aniya ako Ginoo, ug ang Ginoo mingon kaniya, tindog og adto ka sa dalan nga lagdalan tarong ug pangita didto ang balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga gingalag si Saulo kay atuwa siya karon dadto nagampo ug sa iyang panan-awon iyang nakita ang usa ka tawo nga gingalag si Ananias nga misulod og mipandong sa iyang mga kamot aron mahiulian siya sa iyang igtatan-aw. Apan si Ananias mitubag, Ginoo, nakadungog ako gikan sa daghang mahitungod nining tawo
Yohana unsa kadako sa kadaot nga iyang nahimo sa imong mga balaan dito sa Jerusalem ug karon aniyaman gani siya dinhi nga may pagbuot gikan sa mga saserdote nga punuan aron sa pagpanggapos tanang na nagpangaliya sa imong ngalan. So nadunggan po daw ni Ananias mga igsoon kani si Saulo lagi mga igsoon kay grabe man kayo ni muluto sa mga katawhan mga igsoon dito sa Israel. Gingnan ni Ananias naaman gani siya dinhi sa Damasco kay para gapuson ang tanang nagtuo sa imong ngalan. Apan ang Ginoo mingon kaniya umadto ka kay siya piniling ang galamiton ko sa pagdala sa akong ngalan sa tubangan sa mga Hentil ug sa mga hari ug sa mga anak ni Israel kay pakita ko kaniya unsa kadaghan ang kinahanglan iyang pagantuson tungod sa akong ngalan. Praise God kay mga igsoon tungod kay si Saul di mga igsoon. Pinili sa Ginoo mga igsoon nga galamiton sa pagdala sa ngalan sa Ginoo sa atubangan sa mga Hentil ug mga hari ug sa mga anak sa Israel. Gipili sa Ginoo ka para magdala sa nga magpaila-ila sa pangalan ni Ginoong Hesukristo kanato mga igsoon nga mga Hintil tungod kay ang nasud lamang mga igsoon sa Israel o lamang na mga igsoon mo ang pinili sa Ginoo. Ang gawas na sa nasud sa Israel mga igsoon mo nang gitawag og mga Hintil. Mo na apil pod ang Pilipinas mga igsoon, apil kita ako nga nagaistorya usab-usab ka Hintil mga igsoon mo nang si Saul mga igsoon gipili aron sa pagpaila-ila kang Ginoong Hesukristo sa mga Hintil tungod kay ang Hintil mga igsoon wala man sila Ginoo sa unang panahon mga igsoon. Kita wala Ginoo sa unang panahon bisan pa ang Pilipinas sa unang mga igsoon ang ilang gituohan nga Ginoo mao si Maria Makiling kung basaon nimong history mga igsoon sa wala pa nakaila ang Pilipinas kang Jesus Christ ang ilang gituohan nga Ginoo mga igsoon mga si Maria Makiling ug uban pa nga mga goddess mga igsoon mga Diyos mo na ang gisimba sa mga Hintil sa wala pa ang nakaila kang Ginoong Hesukristo. Muna sa mga igsoon nga si Pablo di mga igsoon mao ang nagpaila-ila kang Ginoong Hesukristo sa mga Hintil ug bisan pa sa mga anak sa Israel. Busa si Ananias miadtog misulod sa balay ug sa napandong siya sa iyang mga kamot diha kaniya siya mingon igsoong Saulo ang Ginoong Hesus mitungha kanimo sa dalan nga imong giagian paingon dinhi nagpaanhi ka na aron ikaw mahiulihan sa imong igtatanaw ug mapuno ka sa Espiritu Santo ug diha gikan sa iyang mga mata may nangatagak nga murag mga himbis ug siya nahiulian sa iyang igtatanaw ug mitindog siya ug gibautismohan ug mikaon ug naiulayan sa kabaskog. Praise God mga igsoon nga sa human pod mga igsoon nga si Saulo aning tuo kang Ginoong Hesukristo siya usab gibautismohan mga igsoon. Unsa man nga bautismo sa ngalan nga Amahan, Anak, Espiritu Santo dili mga igsoon nga siya gyapon gibautismohan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo tungod siya adunay pagtuo kang Ginoong Hesukristo ug siya pinili aron magdala sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ug ipaila-ila ngadto sa mga katawhan nga pinili sa Ginoo. Ang pagwali ni Saulo dito sa Damasco ug sulod sa pila ka adlaw siya nagpabilin uban sa mga tinun-an dito sa Damasco ug sa mga sinaguga si Jesus iyang giwali diha nag-ingon siya mao ang anak sa Dios. Praise God kay mga igsoon sa pagkahumanan niya ang kabautismohan mga igsoon nabaskog na siya human naman siya ni kakaon naman siya sa nana siya kabaskog nagwali na siya mga igsoon dito sa Damasco. Imbis nga mo adto siya dadto mga igsoon sa Damasco nang ayo siya letter sa labaw sa sacerdote nga tugutik ko kay mo adto kog Damasco kay kung adunay magtotoo kang Ginoong Hesukristo dadto akong taralon sa bilangguan mo ni adto siya Damasco nya pag abot na niya Damasco mga igsoon masadalan kay pakita man siya sa kahayag sultis na sa Ginoo sa hulong anong gilutos mo ako mo to mga igsoon nga sa tulok adlaw nga wala siya nakakaon wala siya nakainom o bisan pa magigsoon nga siya naputa sa pagka kuano niya magigsoon sa pagka mata na niya gibautismohan siya ntuo siya kang Ginoong Hesukristo di siya gigamit na Ginoong Hesukristo aron sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga Hintil mo sa magigsoon diha magigsoon pagkahuman niyang bautismo siya na nagwali na hinuon dito sa Damasco o mo magigsoon nga siya nag-introduce na kang Ginoong Hesukristo. Ug ang tanan nakadungog kaniya nahitingala nga nagingon dili ba mao man kining tawanan nga dito siya sa Jerusalem naglaglag sa mga nagpangalian ini nga lana ug nianhi manggani kini siya alang sa maong tuyo aron sa pagtaral kaniya nga ginapos sa tubangan sa mga saserdote nga punuan apan si Saulo misamot pagayud sa pagkabaskog ug nakapahilom sa mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco pinagi sa iyang pagpanghimatuod nga si Jesus mao ang Kristo. Praise the Lord kayo mga igsoon nga si Saulo tungod kay devoted ka siya nga sa Hudiyo nga culture magigsoon nga nang firm siya magigsoon nga dasig siya magigsoon pero naunsa na natingala ang mga tao magigsoon nga
Hasta mga Hudiyo mga igsoon nga. Sila nga nikalit lang man siya mga igsoon og sangyaw sa ngalan ni Jesus Christ nga. Imbis siya mo'y mulutos sa mga nagsangyaw kay Jesus Christ niya. Karon siya na may nagsangyaw sa ngalan ni Jesus Christ. Dahil nagsamot pag yun mga igsoon ang iyang kabaskog. Nisamot pagkadasig siya mga igsoon sa iyang pagpamatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Ang pag-ikis ni Saulo gikan sa mga Hudiyo ug sa nangaginang daghang mga adlaw ang mga Hudiyo na nagsabot sa pagpatay kaniya apan ilang laraw nibaluan ni Saulo sa adlaw ug sa gabi ang mga pultahan sa syudad ilang gibantayan aron ta sa pagpatay kaniya apan gikuha siya siyang mga tinunan sa takna sa kabihon ug ilang gikanaog siya sa paril gitunton sulod sa usa ka alat. Si Saulo mga igsoon, gihimo na siyang kaaway na siya mga igsoon sa mga Hudiyo. Kay imbis mga igsoon nga siya unta to kakampi sila sa Hudiyo para pagluto sa mga tao nga buto kang Ginoong Hesukristo. Apan siya nagsangyaw naman kang Ginoong Hesukristo so kaaway na pud siya mga igsoon sa mga tao nga wala ming tuo kang Ginoong Hesukristo. Mo isa na pud siya sa mga igsoon sa mga patyonon sa mga pari mga igsoon. Mo to gitaguan sa mga igsoon sa iyang mga tinun-an. Si Saulo sa Jerusalem, ang sa paghiabot na niya sa Jerusalem, siya misulay sa pag-ipon sa mga tinunanapan sila. Tanan nangahadlo kaniya kay wala man sila mituo nga siya tinuod gayud nga tinunan. Praise God kay mga igsoon. Tungod kay si Pablo, ning ipon siya sa mga tinunan. Pero ang mga tinunan hadlok sa iya mga igsoon kay siya baya sa una ang tigpatay. Isa man gay siya nga ning patay kang Esteban nga magtotoo kang Ginoong Hesukristo. Mao magigsoon ang mga tinunan nga ang mito kag Ginoong Hesukristo nahadlok na sa iya mga igsoon kay maglulutos man siya apan wala man sila nasayod mga igsoon nga siya tinunaan na pud ni Ginoong Hesukristo. Apan siya gikuptan ni Bernabe ug gidalang ngadto sa mga apostoles ug kanila gisugilin ni Bernabe ang kaagi dito sa dalan sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo nga misulti kaniya ug sa iyang walay kahadlok nga pagpamulong sa ngalan ni Hesus dito sa Damasco. Ug siya nay sulod gulo uban nila dito sa Jerusalem ug sa walay kahadlok nagawali sa ngalan sa Ginoo ug siya nakigsulti ug nakiglanto gibatok sa mga Hudiyong grasanon apan sila naninguha sa pagpatay kaniya ug sa pagkasayod niini sa kaigsuonan siya ilang gipanagdala sa Caesarea ug dito ilang gipagikan siya padulong sa Tarso ug unya may kalinaw na ang iglesia sa tibok Judea ug Galilea ug Samaria ug nalig-on kini ug sa nagawi kini diha sa kataha sa Ginoo ug sa pagdasig sa Espiritu Santo kini misanay. Sa human na maigsuon nga gi-explain ni Bernabe maigsuon nga si Saulo maigsuon kanang nakahimo na siyang magtotoo kang Ginoong Hesukristo tungod kay ang Ginoo ang mipakita kaniya dito sa dalan padulong Damasco maigsuon. Mo to gi-explain niya og mo to gipadala siya maigsuon sa Tarso maigsuon didto man siya dito siya natawo man mga igsoon so gipadala siya dito mga igsoon tungod kay daghan man mga igsoon ang gihapon ang mga Parisiyo o mga Hudiyo mga igsoon nga mulutos o gustong mapatay sa iya mo to nga gipahawa sa siya mga igsoon tungod kay dasig man kay siya isog man kay siya sa pagpamatuod may tungod kang Ginoong Hesukristo mo to mga igsoon nga salamat sa Ginoo mga igsoon nga ang iglesia mga igsoon sa ni Ginoong Hesukristo mga igsoon naligon mga igsoon tungod sa maong panghitabua og ang Espiritu Santo sa Ginoo mga igsoon nagdasig sa tanang katawhan og ang katawhan mga igsoon nga magtotoo kang Ginoong Hesukristo misanay mao mga igsoon praise God kay mga igsoon nga dakong kadaogan mga igsoon nga ang mga katawhan nga mituo kang Ginoong Hesukristo midaghan mga igsoon og diri lang mo sa takutob mga igsoon no og sunod na to pagbasahon mga igsoon nga ang pag-ayo kang Inias og daghan salamat sa pagpamina og paglantaw ni ining maong video mga igsoon og hinaut ako mga igsoon nga kamo makabaton og bagto kang Ginoong Hesukristo og dawaton ninyo siya ug magtuon kamo sa iyang pulong aron kamo mga igsoon masayod mga igsoon sa tinuod nga kamatuoran tungod kay ang daghan nagatuis ni mga igsoon mo nga kinahanglan kamo magatuon kamo magabasa aron kamo dili malinglahan sa mga mini nga magtutudlo ug mini nga mga propeta mga igsoon nga nagalaglag mga igsoon ug nagababag mga igsoon sa dalan sa kamatuoran nga mao si Ginoong Hesukristo ug daghang salamat mga igsoon ug dalaygon ang buhi nga Dios ang Dios sa Israel the only one the holy one of Israel ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Moses, ang Diyos mga igsoon nga minaog dinhi sa kalibutan nga nagpadayag mga igsoon, nagpaula sa iyang dugo. Mao mga igsoon ang Diyos nga si Ginoong Hesukristo. Daghang salamat mga igsoon og ang grasya mga igsoon sa Ginoong Hesukristo magauban kaninyo. Amen ug amen.